experiences with the site. So, ang first nga experience nako sa site nga pinaka nga murag mo tatak jud sa akong una-una ba kay katong bastos nga experience di jud na siya malikayan kay when you're in that site you don't have control. Hi! Kumusta na mo? Well, it has been months since naghimo ko og video og karon ang ganahan ako istoryahan kay about online dating. Kung unsa ang mga bad things, funny things, and good things nga ang ako ang na experience in an online dating. Well, I am very much afraid to talk about me having to enter into an online dating kay mahadlok ko ma-judge, mahadlok ko sa connotation, sa negative connotation behind online dating kay pwede ko ma-judge nga naay uban mo ingon nga maong ni sulod og online dating ang usa ka babay or ang lalaki or especially babay negative kaayo kay mangita mi og kanang someone nga kanang dato or naa sila connotation ana nga mangita ra mi og pangwartahan which is not the very true things para namo sa tanan nga mababay nga niapil og online dating. Although naay uban, but not all na asay sugar daddy sad. Ikaduha sad nga reason is kanang sugar daddy nga kami daw kay mangita og sugar daddy. Almost the same with MMM, looking for the MMM. But the very reason why I joined online dating kay karon nga pandemic, it's very difficult for us to find someone kay ang imuharang makita sa mga tao nga nasa imong palibot kay the mask kay nagmask man so ang imuharang makita ang mata so panindotay ra day tag mata ani which is very difficult plus dili pa jud ta makaadto og lain-laing lugar so lisod jud kaayo. And this is not the only thing nga nganong ni join kog online dating. Well, I have been planning to go out of the country. I wanted to practice my English para kung nanay mga interview. I don't know ha kung matinuod bini akong plano but I really am taking a step in order to practice my English, my speaking and the confidence that I need to have when it comes to speaking the language. That's why I joined online dating site in the first place. Para ma-practice akong English na ako'y masturya taga-adlaw sa English na ako'y ma-chat. So, ganahan ko nga, although okay na ang akong grammar, wala gihapon ko'y confidence. Gamay ra kay akong confidence to speak English. And yeah, I am not so good when it comes to speaking in front of a native speaker. Kay although naana tanan sa ako ang grammar, although nindot na ko og grammar, but when it comes to speaking in front of a native speaker or those individuals who are very good at English, my mind has its way of sabotaging me nga magkanga ko in front of those people. Dili ko makatarong og form og thoughts, and that's what I am trying to eliminate. That's why I have joined online dating. And of course, meeting some good individuals would also be an additional bonus to that motive of mine. Mugo na ta sa katong mga bad and funny experiences that I have experienced in the online dating. Ang wala din ako siya as in na-rank to pinaka sad, pinaka funny, pinaka
pinaka-ridiculous nga experiences that I have. Pero ako arang istorya kung unsa ang ako man na hinumduman nga feel nako worth sharing. But still, please don't judge me with everything that I will be sharing later on. Please don't judge me. So yeah. And I'm hoping kining ako ma-judge, ako ang ma-share kay dili ko matuntunan ani nga mataw, although I will try my very best to protect these people. Pero yeah, I would still be telling you my experiences with the site. So ang first nga experience nako sa site nga pinaka nga murag mo tatak jud sa akong una-una ba kay katong bastos nga experience di jud na siya malikayan kay when you're in that site you don't have control kung kinsa ang imong ma-meet, although igtan-aw nimo sa naong nga kini kanang kini kay buutan ni kini kay tarong ni naadjy somehow naadjy mga loose ends nga dili ay at the end mo ni siya ang nakadelikado sa pag online dating. Kung bata pa ang ni-try og online dating mo na if mga bata, please don't try this one unless with supervision by the adult, but still adult are not allowed to supervise children to try this one. If mahimo, if musulod kay mo og online dating, kailangan nana mo sa saktong panghuna-huna to control yourself. Kay naadji uban nga grabe jud kaayo nga mo kana ganing mo motivate nga grabe jud kaayo nga mo tintal mo tamp sa tao mo ni ang dapat jud likayan sa mga bata since they don't have the capacity yet to control themselves and to control the other people, although adults can control other people too, but the reaction i-control ang reaction towards a certain happening mo na siya ang lisod kaayo dapat shoot nga naan na nimo before you enter online dating. So yeah, ang pinaka first na ko kay katong about sa I don't know, I can no longer remember kung taga-asa to siya, but he's a foreigner. He's white, I think. I no longer remembers asa to siya nga kanang country gikan, pero mestizo siya. So dito sa site tusahay kay lag na ang site lag kaayo ba nga i-reply nimo kay mao na siya, pero kailangan pa ka magpaabot or kailangan pa nimo i-refresh para makuan nimo ang reply sa uban. So, in the site, if dito ka makigstorya sa site, kailangan pa nimo siya i-refresh para madawat nimo ang reply sa imong ka-chat, which is very tiring to do kay like if you have a long conversation and then magsige kag refresh, so wala gihapon, di ba? Pero since tungod ingon ana lag ang site, naay uban nga mo take initiative nga makigstorya sa ubang platform like pwede ba sa Skype, sa WhatsApp, sa Facebook, or sa Instagram, and that particular man chooses Instagram. So dito daw para makita daw nako siya dito sa Instagram, which is a very good thing too kay para may bawaan ako ba if tinuod ba to siya nga tao. And at the same time, may baon sad niya, if tinuod pa sad ko nga wala ba ko nang gamit sa profile picture sa ubang tao just to chat other people. So yeah, dito na mi sa platform, dito na mi sa Instagram. Dito siya nag-message nako. And then, dito with one of our conversations, nangutan na siya if I wanted to receive some risque photos. I don't know about that word. Kanang risque nga word. I thought that na wrong ra siguro ni siya og spelling. Ang iya jud siguro gi-meant ani kay risk, like R-I-S-K. O was jud siguro na nasulod sa akong unahuna ba nga
kana siya nga word, if iyatong na misspell, more dili jud siguro kaayo na nga kuan nga iyang ma-misspell kay foreigner good siya, wala jud to siya nisud sa akong utok. Unya ako nga still learning the language, wala sa dasod sa akong utok nga i-search siya sa Google kung unsay meaning ato. Dawat ra ko kung Instagram gud ni siya. So most probably he will be sending me some pictures of the nature, the beaches perhaps, or the mountains. And I was very excited and I replied, yeah, I would love to. But yeah, that was my fault. That was partly my fault because pag-send na niya sa photos, dili siya about mountains, dili siya about rivers or kuan. Kay ang risque day nga word, if you wanted to search for it, that is RISQUE. It's a word relating to sexual turba, and I was not prepared to see that. So pagtanaw na ko kuan kanang dili man nun pictures daghan kaayo yang gikuan, iyang gisend kay one video with him being naked. Unya wala na akong gitanaw ang video kay why would I taint my eyes? Why would I impure my thoughts with those videos? Moto kay nakita ra ang kanang thumbnail nga naghubo ang amo kalagot jud kayo moto kay dali na ko ang gi-delete ang video ug dali na ko gi-block siya. Dagan-dagan na sa na-block ko nga mga ingoanana ba di jud malikayan nga naa jud mga loose ends nga kailangan nimo i-block. So that was my first time to be victimized with those inappropriate photos and videos. Yeah, I also have experienced that one. So dapat magbantay-bantay. Naasad to'y ikaduha nga gwapo kaayo. Ikaduha kay katong gwapo kaayo. He is a respiratory therapist in US, and he was a very interesting person because maong ganahan ko makigstorya sa aban kay I wanted to know their profession, I wanted to know their culture, and I wanted to know how their mind works and what are they thinking. And I find him very interesting kay respiratory therapist gud siya niya. Since COVID karon pandemic involves kanang coughing, baga, and stuff, I wanted to know the situation. Moto kay magstorya mi about his profession, about the current situation sa iyahang mga pasyente karon, and he was very interesting person. Pero naalay nakaapan, kini laging apan-apan, kalagot sinis apan-apan. Although I enjoyed talking to him, pero nasa siya apan, ang apan niya kay grabe sad kabigaon, which is tanan nako nga istorya iya hadyong ma-divert into something sexual ba, and then frustrated kayo ko nga ganahan lagi ko nga i-divert siya into something more productive nga topic. Pero he is very wise nga everything nga akong mastorya iya sang ma-divert into something sexual. And I have been patient with him for a couple of days, for a couple of times. Kaya ganahan pa ko to know more about his profession. He is Russian. He is Russian, by the way. And he is, even though he is a Russian, he was raised in US and have been studying and working in US as well. And sa ila pa diyang election, yung views sa election, yung views about sports, yung views about sa people dying and stuff. And he was a very interesting man. Mao nang I was not able to let go of him for a couple of days kaya I wanted to know more. There is this curious mind of mine na I wanted to know more. He's a doctor, kind of.
Pero naabot jud ko sa time nga murag napuno na jud ko ba nga murag dili man jud ti joke da iya. Oy, he is no longer testing me. Pero iya kay murag biga na jud ay ni siya. So I have to let him go. I have to block him. Why? Ano ming apan-apan? Sus. Naasad ko eh. Mo na siya ang ikadako ng experience. Parang dagandagan akong experiences. Almost a month pa ko nag-try og online dating. Almost a month or almost 2 months already. Ug mo na siya akong mga experiences. Marag dagandagan na sad. Naasay ikatulo kay makalagot ka ayo. Naadji uban sad sa kana ganing online dating nga. Nisud sila sa website kay magpa-like silang YouTube, magpa-like silang Instagram. Natoy usa na biktima jud ko ato kay marag unexpected jud kay ba nga nam siya swipe right, swipe left. So ni swipe right ko kay arangan I'm interested to the person. If makakita gyud ko, I will really take time to read the profile of the person. If makakita gani ko nga interesting ni siya, I will swipe right. Dili sa Tinder ha, kay sa Tinder nga daghan mo kuno kay mga churva dito like tagan kay mga sexy kaayo nya daghan kaayo mga kanang mga more into hookups ba ug daghan sa dito kay kung dapat likayan dira sa akong site nga giapialan kay murag ubay-ubay ang seryoso, ubay-ubay sad ang manyak or nga na ba. So kato siya kay interesting man siya ni swipe right ko, and then ato nga time kay nagtrabaho ko sa office, so I was not able to reply to him. So naka-reply ko niya the following day na, and then pagtanaw na ko sa akong account kay naaman dito na siya nga kanang why you're not replying to me, na siya nga why you're not replying to me, hey reply to me. And I said sorry if I was not able to reply to your message instantly since I am still working. I just got home today or at this moment. And then he replied back to me na siya nga kanang okay, I understand, na siya nga dili daw siya always active sa site. So we should continue our conversation in Instagram instead. So ana siya nga i-add ko palihog sa Instagram, i-follow ko sa Instagram, and then pagtanaw na ko sa Instagram niya kay dili man siya private. Akong Instagram kay private, pero iya kay dili man private niya. Daghan na kay siya og followers. Kuha na ko ato sa akong instinct ka. Marag na something off. Something off. Pero marag ikapoy lang siguro ko ato nga time ba nga. Usahay naman ko'y time nga magsukit-sukit ko. Nasa time nga, sige, I will brush it off. So ako siyang gi-add gi-follow. Wala na ako siya gi-add kay public man day iyang account. So ako rin siyang gi-follow. So pag-follow na ko, pagbalik na ko sa site, gi-unmatch bitaw ko sa amaw. So marag ang iyahara day itong purpose kay para daghan na siyang follower sa Instagram. Walang hiya. Sumuto siya. Yeah. Unya, naasa da ay ko'y mat siyang ikatulong. Nasad ko ikaupat nga ka ng experience. Ang ikaupat na ko kay from a man from Middle East. Well, I don't usually swipe right or like someone from Middle East kay marag sa negative connotation ba. I don't want to offend anybody from Middle East because a person, no matter what race, no matter where you come from, if you are bad, then you are bad. If you are good, then you really are good. Maskin unsa ka nga tao asa kagikan. I do really believe that. Pero ako na siyang gilikayan, pero at one point where naka-swipe right ko para ato nga tao mo to kay nag-storya mi sa WhatsApp unya ni video call siya galit. So video call na mi, and then arangan siya, although ang iyang mga edad kay mga 30 to 40 ang range, arangan siya niya a very
shy type kind of guy. Unya, naabot nami sa topic nga, unsa man na kay uyab, nangatana ko niya na ba siya girlfriend. Kay, I don't want to talk with someone nga naad a girlfriend, kay makasala pa lang ko, so na siya nga wala. Okay, good. So we continue our conversation again. Proceed with another topic again. And then, naka-joke ko, ang akong joke kay, about basin masuko imong wife ha? Pak, confirmed. Naaday wife ang amaw. Wala siya girlfriend, pero na siya wife. Like, what? Why? Why? But yeah, it was so funny because pagkibaw na ako nga na di siya wife kay na-shock na lang ko natulala nga maoday na siya na aday siya tinaguan. And then he told me that he married his wife for lust without love. Ko, ha? Siya na. Grabe naman, sad. Maraging na ba? Sana all, gwapo. Maraging na ba? Siya na kaayo niya. His wife kuno kay naara daw sa pikas kwarto, like they are sleeping together in the same house but different rooms niya. Naara daw sila anak mo nang dili niya mabulagan, and karon he wants me to be his girlfriend ko. Sure, uy, ikaw na lang swerte. Sana all swerte na girlfriend ay wife mo to kay na trauma sa ko ato gamay kay murag kanang dapat din magbantay sa gihapon ba kay in the side dili tanan na adito single, ang uban dito kay buak pa sa tanang buak, like broken na broken, kung naay broken rice na asay buak kaysa buak sa tanang buak, like gikan lang sa breakup na apil dito para naray makastorya niya. Kung ikaw nga di sad ka magbantay-bantay utro kang mabuak na sa uban dito nga like open for monogamous for non-monogamy daw nga pwede ra sila nga daghan mo. Sana all gwapo kaayo. dapat sad magbantay, pero I am thankful enough nga wala ko na hug pa sa wrong nga tawo nga ingon ana, di ba? Oo, nakoy hinumduman nga katong worst sad ba na ako'y naay ni like nako nga someone from Saudi Arabia man siguro. I already told you, diba nga, I'm trying to avoid someone from Middle East, but nadyo makaikyas. So yeah, kanang ni approach ni message siya nako nga if I'm willing to be his girlfriend daw, if I'm willing to know him well and he is willing to know me as well. Pero before that, I need to pass some requirements, like he have this requirements nga kanang dapat ingon ani ang babay, dapat ingon ani mer taas kay siya long list ba nga dapat mao ni buhaton sa babay para magustuhan niya na mer taas jud kaayo niya mer nay uban nga lisod kaayo buhaton as babay nga I really need to step up my game as a woman para magustuhan niya. And then mer na take off, although makapasar ko ato tanan kay I am pretty confident man sad nga tarong rasad ko nga babay, pero I was ticked off lang sa fact nga kailangan gani nga since foreigner sila ba nga kailangan mi mo conform as kami nga Filipina, kailangan mi mo conform into a certain standards nga kailangan muramig na interview nga kailangan kami jud ang mupasar. I really do believe that woman deserves to be pursued nga kami ang iyang gibuhat nga kami na hinon ang dapat mo pursue as babay, kami na ang dapat mo pasar sa isa ka standard, and I don't really like it. Like nasa ko'y vlog no nga oy no nasa ko'y a certain standards nga murag dili if ingon ana na gani murag dili ko mo go beyond that kay dili nako sad ipaubos, grabe nga pagpaubos ang akong kaugalingon no just to get a man
mo na nga akong kuan ba ang ako ang kanang mindset mo to kay ako siyang gistoryaan nga kanang, you know what, I don't really like Muslim. I'm not really against. I don't intend to kanang offend Muslim here, pero I'm a Christian man good, and it's very difficult if kana ganing na kay you are in a relationship with someone nga dili nimo parehas og religion, kay murag lisod kaayo ba, lisudan lang ko like sa mga anak unya, kay if I'm going to enter into a relationship or sa kanang dating perhaps murag ako na siyang i-view daan nga possible ba ni siya nga pwede na ako mabana, dili lang kay pang 3 months pang 4 months namo gud sa kong nauna unya nakauna ako ato ba nga lain mi og religion niya basin unya ba nga maglisod unya ang akong mga anak in the future, the fact nga dili mi parehas og religion siya kuon ako siyang gi-replyan nga sorry dili ba ako ganahan og kanang dili Christian, ganahan ko nga parehas ako Christian unya aside from that ni voice out sad ko sa akong opinion nga kuon sorry pero dili manggod mi murag dili mi tanan babay nga murag in need of a knight and shining armor to rescue us, and in order for that knight and shining armor to rescue us, we need to step up and we need to pass these requirements nga i-kuan sa knight and shining armor para i-save Manila. Ako nang murag ko niya ba nga dili ba miing anak tanan nga kailangan jud i-save ninyo, nga kailangan jud namo nga kanang i-degrade jud namo, ipaubos jud kay namo ang among kaugalingon para ninyo, para pilion mi ninyo. Murag mao mo gud na ang dili jud na ako ganahan ba nga ipa-feel diri nako sa kana nga foreigner or kuan nga murag sila jud ang almighty and stuff tungod kay Filipina mi kailangan ubos jud kaayo mi moto ako to siyang gistoryaan niya iyasad nang na-take badly yan na siya na-take as bad moto kay kato siya nga foreigner kay sakto ra sad to akong gibuhat kay rude kaayo siya kay ako ang sentence like ni-reply ko in a 1 paragraph ang iyang reply kay mga 6 naman 7 niya wala na lang na ako gibasa ba. After niya ni-reply, kay iya din kong gi-block, kaya nahadlok siguro to siya ba nga, I would reply back kanang rude sa dira niya. Pero wala na ako siya gibasa, kay basin makabasa kong mga pati kay ba nga maka-hurt gani nako. Pero one thing nga ni caught sa akong eye, kay like na siya stupid daw kuno kung klain ba ni mo mas stupid ka. Kaya mo boss. Baya, negative sad. Naasad ko Okay. Yeah. Nakalimot ako, pila na ka guys, nga bad experience ang akong nastorya ninyo. Naasad ay, naano sa ilain, nanasad ko hinumduman, kanala lang yung hinumduman akong istorya ninyo. Nasad ko hinumduman katong a banker from United Kingdom. Bankers, related to investment or basta banker in United Kingdom, pero he is an Indian living and born in United Kingdom. Kato siya kay buak sa tanang buak sad like naato siya margikan pa siya sa heartbreak makita dyan mo ba karang maayo man ko nga mo pagawas gani sa mga hinagulgulon sa siya kanang murag makasakit sa tao ba kay I am a good listener probably char so mo to siya buak kay sa tanang buak nato siya nastorya nako nga kana ganing na daw siya nakarelasyon someone from China. Unya, ang babae kay gwapa ko no kaayo, dato kuno sad kuno kaayo ba. Unya, nagkauyab daw sila for 8 months.
Unya ang babae kay ni adto sa ilaha dito sa United Kingdom, gibisita jud daw siya niya. Kanang iya jud mo view nga perfect na daw kuno kay ang babae, kay like lutuan siya maski dili kay ba mo luto ang babae, kay dato daw jud daw ang babae niya mo prepare siya ang party and stuff ana daw ba niya. Swerte kuno kay siya sa babae, pero ang babae mong good kay pagbalik na sa pagbalik na sa China, ang babae kay buntis di ay. Unya, ni anak siya sa, murag iya sa itong gituyo, murag iya gipikot sa ang babae, baka na ang babae nga. Kanang let's use some protection. Unya na siya nga, okay ra, Mariana pa. Nampikot sa ito nga Indiano. Sana all, aminaham ka nang ang babae ra, ang kibaw mo pikot pa. Like, nipikot sa dahito ang Indiano, gipikot sa niya ang girl pa. Pero ang girl mas wais man. Kay pag-abot niya sa China, nabawaan sa girl nga, buntis siya. Niya, 30 na ang edad sa girl daw. Pero ang girl kay dili ganahan nga mabuntis pa. Sumuto kay gipalaglag sa girl. Ana siya nga, he is really willing to be a father and to be a family with the girl. Pero ang girl kay dili pa daw ready, kay dagan pagkuno kay siyang ganahang buhaton. Unya, moto kay gipa abort sa babae. Ako no, maski dili siguro ko dato and stuff, dili sad kay ko gwapa ang sa dili sad jud ko gwapa jud kaayo. Pero I'm still thankful sad siguro nga dili sad ko moabot og angon ana sad pa. I don't want to offend someone nga nagpa-abort, kay they also have their reasons nga nang ilang gipa-abort ang baby, pero I still do feel bad para sa bata, although you have rights para sa imong lawas, pero ang kana manggong bata lahi naman sad good na nga lawas, and you don't have the right to kill that certain person. Pero I don't want to offend anyone, ha. Moto kay upon knowing that story from the boy, kanang sa iyang istorya, more na-depress ko for a couple of days about ana niya. Dili na kay kung ganan makaistorya niya. O usa sa day sa dili sa ta kung ganan makaistorya niya, kay kanang I'm living in Philippines man niya, dili sad kay mi dato unya Philippines kay daghan sa jud mga sikit-sikit nga balay. He requested me one time, he had a request na palihog ko og kanang picture or video sa imuhang neighborhood. Patanawa ka sa imong kwarto, sa imong balay. Murag he is looking sad siguro ba kung kana ganing dato ba jud mi. Murag nasanay siguro siya sa katong taga-China ba nga dato. Iya group kung gi-compare, and I don't really like that. Or naa sa ingon ana ang foreigner nga tan-aw nila ba kung dato sad ba ka, ano ba, arangan ba sad ka. Mergi nga na sad, merg ka ng racist. So not racist ba na, mergi nga na sad ba. Nasa joy uban nga mamili ba if well off ba ka, kung naa ba kay trabaho, kung gwapa ba ka o dili. Naa sa joy ingon ana, dili lang kaday ang babae ray mamili og ingon ana pa. Pero I do understand nga naa jud tay iyang own preferences, and I do understand and respect everyone else opinion about things and standards as well. So moto, di sa ganahan niya kung i-compare niya, mar kung i-look down ba moto, kay although magsige siyang tawag, pero at one time nga wala na ko na tubag ang iyang tawag niya, kapila na sa siya motawag niya, mar dili sa jud ko ganahan motawag, kay naamang gayupan nga, naamang gayo sahay nga marag lahi jud imong feeling ana nga tao ba, and marag di go sa akong feeling sa jud ko, kay marag after talking to him, even though I am a very curious person and I wanted to know everything there is in a person, pero lahi man gud akong feeling niya, marag bugat akong paminaw ba after nga makastorya mi niya. Ma-depressed naman ko, ma-stress naman ko after talking to him. Moto, gilikaya na nako siya. So yeah.
Murag taas-taas na jud kaayo ang ako ang vlog. Murag daghan-daghan na jud kog nastorya ug mas daghan pa jud ko nga story ninyo about sa ako ang experiences when it comes to dating online. I hope nga dili indaw ko ninyo i-judge, and I hope nga masabtan ra ko ninyo. And daghan pa ko ganahan ikoan, so maghimo pa ko lain nga videos about sa mga good experiences sa nako sa pag-online dating. Unya, in order for you to be updated with my online dating series and everything, pwede pa na ako mastorya, please like and subscribe to my channel. I will really do appreciate it. Thank you. Bye!